Tungod sa nasinati nga duha ka oras nga kusog nga pag-uwan kagahapon, National Highway habig sa dakbayan sa Talisay gibahaan. Ani ang report ni Femery Dumabo. Halos tagatuhod ang giladmon sa baha sa National Highway sa Barangay Bulacau sa dakbayan sa Talisay gahapon sa hapon. Mato di Gary Tugunon, pangulo sa Action Agad Team nga nahitabo ang pagbaha human sa duha ka oras nga pagbundak sa kusog nga uwan. Mihubas ang baha human sa 40 minutos. Moabot usab sa napo ka sakong mga basura o mga gapnod nga gibanlas ang nakuha. 40 minutos gyud to nihubas ang tubig gyud siya, ma'am. Nga daghan yung mga basura, mga kahoy gapnod nga naano gikas babaw. Mao to'y nakabarasad sa drainage na to. Taas yun, ma'am. Doon ito yung mga motor o mga multicab ang mga material sila makina. At ato yung nasulbad siya, ma'am. Kaya wapas ito na ito din na butangan og tao dito. Madugay-dugay yun, ma'am. Kaya dagan naman naali sa drainage. Tungod sa nasinati na usab nga mga kinalit nga kusog nga pag-uwan, nakadawat og hangyo ang Action Agad Team gikan sa dakadiyang barangay aron malimpyuhan ang ilang mga kanal nga sagad mahitabo ang pagbaha. Hangyo nila sa mga mulupyo nga dili lang unta magpasagad og labay sa ilang mga basura. Ang lapok, ma'am, nitaas na gyud siya ron. Kayo ang lapok o sa ginimid ang lapok? Kanang mga basura bitaw nga malata, dili plastic. Ang uban sa malubong dito mga plastic, mao na siya nga nitaas na gyud maayo, ma'am. Kinahanglan na gyud na siya ato nang habuaan gyud siya kuhaan kinahanglan gyud mga equipment na nata. Ya karon gud di gyud makayo sa tong tawo kay dako-dako yung trabaho. Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.